Tugpa sa ospital ang sospek, kinsa responsable sa pagpanunggab, human kini marisgrasya ug nabunal ang ulo ato sa iyang pagsibata pasado las 12 sa tungang gabi, Hulyo 3 sa Purok 6, Barangay Komunal, Davao City. Sa report sa Buangin Police Station, gilang sospek nga si Norberto, 38 anyos, ug ang biktima gilang nga si Marvin, 33 anyos, parehong residente sa nasoy nga lugar. Suspect o kaniyang silingan naglali sila gumikan kay mga hubog na and then kining biktima sir nga taga diharap pod silingan nila didoon ni siya sir no para badlongon pacify ang panaglali sa kaning suspect nga to sa iyahang silingan nga hubog pod pero na divert ang attention sa suspect sir na uihan ning gidunggab kining maong biktima gamit ang kanang tari gihapon sir no or kanang ginatawag nila og bulang. Nakaangkon og samad si Marvin sa iyang wala nga paa ug paren karong ginatambalan sa ospital. Kaning suspect sir is nanaad pa sa under monitoring sa sir na sa ato ang kapulisan para dili siya makalaya sir no or maka-eskapo pero ano na siya sir stable na pud iyang condition sir no og karong hapon or ug sa buntag sir file na siya sa kaso nga physical injury or frustrated homicide. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gibmaing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.